Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Karong Domingo ika-kauhaag 8 nga Domingo sulod sa tuig dinhi sa Pilipinas, atong gipahinungod kini alang sa atong mga indigenous peoples or mga lumad, mga katutubo natong Pilipinhon. Iampo nato sila og ang extreme poverty nga gisagubang karon sa pipila nato ka mga kaigsuonan. Nga unta ang atong mga leaders sa simbahan ug sa katilingban magpakabana sa ilang panginahanglan. Padayon sa natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod, ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan usab sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Karon usab mao ang atong unang anibersaryo sa atong pag-dedicate niining atong simbahan. Nindot ba ni atong simbahan tanawon? Mo na ang mga cross. Pamali mo sigang usa diri. Ang mga cross nga atong gi-anuentan, atong gibutangag kandila nga nagsiga. Di ay usa nga na wa magsiga. Pasabot ana gihandom nato ang pagbalaan niining tibuok lugar. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Miadto si Naaman sa suba sa Jordan, ug mitunlob siya makapito, sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios, ug nahiuli ang iyang pamanit sama sa panit sa usa ka bata. Unya si Naaman ug ang iyang mga kauban mibalik ngadto sa propeta sa Dios ug miingon, "Karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan, gawa sa Dios sa Israel, busa dawata kining gasa ko kanimo." Apan mitubag si Eliseo, "Ingon nga buhi ang Ginoo nga akong gialagaran, dili gayud ako mudawat bisag unsa." Namugos si Naaman kang Eliseo nga dawaton niya ang gasa, apan midumili si Eliseo. Unya si Naaman miingon, "Kun dili mahimo, naghamyo ako kanimo nga tagan mo ako biyuta nga madala sa duha ka mula, kay sukad karon dili na ako muhalad og halad nga sunugon, ni muhalad og mga mananap ngadto sa laing mga Dios." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay naghimo siya o katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot, ang iyang balaang bukton, nakakabot o kadaugan alang kaniya. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinod anon, alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom.
nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Ginoo. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Jesucristo nga gibanhaw nga kaliwat ni David, sumala sa mayong balita nga akong giwali. Nagantos ako ug gigapos gani og kadina sama sa usa ka kriminal, tungod kay nagwali man ako sa mayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos, busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus. Inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon, kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria ug Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo kasanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus, magtutudlo, kaluy iintawon kami. Nakakita kanila si Jesus og miingon, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik og nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus og nagpasalamat kaniya. Ang maong tao sa Marianhon. Unya miingon si Jesus, dili ba napulo man katao ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Ngano man nga kining dumuduong maora may mibalik aron pagpasalamat. Og miingon kaniya si Jesus, tindog og lakaw ang imong pagtuo,
maoy nakaayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. So mga igsoon, si Kristo nag-ayo og napo kasanlahon, ang usa mibalik dayon pagkaayo na niya og nagpasalamat sa Ginoo. Ang siyam nga laing naayo wa mobalik niya nangita sa Hesus. Hain man di ay ang siyam. So ang Ginoo di ay gusto gina siya nga magpasalamat niya. Kamo, kusog ba mo pasalamat sa Ginoo? Pangutan ako no ang imong tupad ing na nagpasalamat ka kanunay sa Ginoo. Kay kita ra ba no, kasagaran nato mahay. Siging mahay sa Ginoo. Gitagaag anak, magmahay na sad pagkatapulan aning mga anaka. Gitagaag bana, pagkabadlungon ning banaha. Tagaag asawa, pagkayawyawan ning asawaha. Pulo sa kita mahay. Wa gyud ka pasalamat, salamat Ginoo na ako'y bana. Salamat Ginoo na ako'y asawa. Salamat Ginoo na ako'y anak. Ang mga anak sad halamahay sas Ginoo ngadtos ginikanan. Sus, may pagwa ko matao pagka bati ning ginikanana. Wa gyud ka pasalamat nga naa ako'y ginikanan. Kana ganing kita inig kabuntag, mangutkot na so, inig mata palang daan, ngutkot na, sus, wagi bugas, sus, wagi kwarta, gamahay na, wa ganay kapasalamat, nga buhi pa. Di ba? Sige, nakay bugas, nakay kwarta, nakay balay, pero stage 4 cancer ka. Okay ni mo? Oh. Sige, daghan kag kwarta, nindot kay kag sakyanan, pero half body paralyzed ka, kay na stroke. Okay ka na? Nayuban, siging reklamo sa kilay, reklamo sa buhok, kalapak kulor, pangusap yun. Wa gani ka pasalamat nga naapa ko'y kilay, naapa ko'y buhok, siging reklamo mo na ang Ginoo, gusto siya nga mo pasalamat. Nga naman, ang tao nga mapasalamaton, dunay tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Kanabang motuo ka nga ang Ginoo mo'y naghatag, nga dili ikaw maoy hinungdan nganong naabot na nimong mga maayong butang, basta motuo ka nga ang Ginoo mo'y naghatag sa tanan, magpasalamat gyud ka. Ako nagpasalamat ko sa akong pagkapari. Kamong mga asawa din kinsa ninyo ang nagpasalamat nga naamoy bana? Taas ang kamot. Ay, ang bata manood mo ni patakas ka mo. Nana din ay bana din bata din. O ay bana. Kaya iwa may mga tulo ra kabuk asawa iisa nga nagpasalamat nga na sila bana. Kaya ato kunong balihon, mga bana, kinsa niyo din nagsigi jug pasalamat sa Ginoo nga naa kay karoy asawa. Ta sa kamot. Hala no, kabuotan sa mga bana. Pila ra kay matinud-anon ato. Oh, congratulations. Nindot nang magpasalamat. Oy, ako nagpasalamat ko nga na Paris priest ko dinhi. Ana, kadako ana kaysa magsikog reklamo, wa pagyud mahalin ang slat, o pagyud mahalin. Di na lang ko ana. Kay nga naman, na man sa gitay halin bisag ginagmay. Oh, karon lang sa atong segunda patron, karon naman ning pizza 29. Nga 5,000 ka slots nga MMTL atong gibaligya, Mother Mary's Transforming Love. Pila na may atong halin? Atong halin ning abot na og 1,528 slots. Napay halinonon nga 3,472. Oy, pasalamat as Ginoo. Oy, pakpakan na to. Oh, di ba? Di kita nim reklamo. Ari manon magsigig tanaw sa kuwang anatas na halin. Nya kamo sang nakapalit, nagpasalamat mo sa Ginoo nga nakapalit mo. Og nagpasalamat ka, mo palit kag usab.
Oh, ato sang DOPS, katong Divine Unity, Prosperity and Satisfaction para ni sa atong kumbinto. Sus, layo-layo para ba tingali ni. Natay 5,000 man ni ka at 55,000 atong gibaligya. Atong halin 8,125 slots. Napay 46,875 slots nga halinonon. Ato gyapon ning pakpakan kanindot ana. Salamat sa namalit. Salamat Ginoo nga naay ni palit. Mahuman ig palit mga 10 years from now, ug buhi pa mo, pasalamat. Ako siguro naman ko nang wa na ko dire. Kamo nalay tukod anang kumbinto, pero gusto mong niapa ko matukod ng kumbinto, palit dayog maayo. Sa unang pagbasa, sinaaman na ayo. Pagkaayo niya siyang sanla, nagpasalamat siya propeta, si Eliseo. Nihalad siya ni Eliseo. Gibalibaran sa propeta. Siya ay kog halari. Unsa may gitudlo ni Eliseo ni Naaman, didtos Ginoo pasalamat, ayaw nako kay instrumento rakos Ginoo. Amo na nga si Naaman ningon sa tagay kog yuta kanang gikan dinhi kay balaan kay ning inyong yuta kay inig uli nakos amo didto sa Assyria, musimba nako sa inyong Dios, pinaagi ni anang yuta nga akong dalon ikan dinhi. Pasabot gidana ni Eliseo ang Ginoo, ni Naaman gidana niya siyang kasing-kasing ang Ginoo ni Eliseo. Mo na ang atong buhaton, isangyaw nato, human natong pasalamat sa Ginoo sa iyang gihimo nato nga mga maayong butang, kamao natang musangyaw sa Ginoo nga niya nato. Mo na si San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, ingon siya, nagsangyaw ko sa Ginoo nga akong gituhuan, ug tungod nining akong pagsangyaw, gikadinahan na ron ang akong mga kamot, gipriso ko, pero malipayon ko nga nagantos para sa Ginoo nga akong gisangyaw, kay ang iyang ebanghelyo dili pwedeng prisohon. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig sangyaw sa pulong sa Ginoo? Tas ang kamot. Kana, klaro kayo, kay wa man mo nagpasalamat. Sangyawi mong tupad, lingi ingon ang Ginoo, papaliton kag slat. Lagi, yun na. Adi bitayo, Father Siano may gasulti ana, pero kanin mo isangyaw, niingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan mong kabtangan ug ang halin, ipalit og slat. Sige. Adi gyapon na tinuod. Sulti nas Ginoo. Ingon man siya, lahi lang pagkasulti, ingon lang, ibaligya ang tanan nimong katigayunan or kabtangan ug ang halin, ihatag ngadtos mga kabos. Kinsa may kabos karon, usas mga kabos nga atong gitanaw, ang atong parokya nagpakilimos, palitik og slat kay akong itukod sa akong kumbinto. Di man si Father Siano ang nagpakilimos, ang parokya, ang mouthpiece sa parokya kining Father Siano. Pwede ramaning patyon sa Ginoo ugma, nya pulihan man kog pare dinhi. Mao ra gyud puy buhaton, mga igsoon, donate in town mo kay wa patay kumbinto. Mana? Inanaw na. Nang ora mamog masuko kon sultihag ingon ana. Sa atong salmo responsoryo, ang atong gitubag unsa to? Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Giunsa niya pagpadayag ang iyang makaluluwas nga gahom, pinaagi sa mga tao nga mituo niya. Sama ni Eliseo, San Pablo, mga santos. Ang una gyud ang mahal nga Birhen Maria. Nga hangtod karon ang mahal nga Birhen Maria gasigi og padayag sa presensya sa Ginoo, pinaagi niya. Muna ka ng santos nga rosaryo ug ato ginang pangadjion kada adlaw, dako kay nag-ikatabang para ta mulambo sa atong relasyon sa Ginoo, nya matagaan ta sa makaluluwas nga gahom. Daghan nato karon nagmahay sa kinabuhi. Daghan kayo.
Labi na ginarong naiguan ng mga gubat, naiguan ng krisis, nangataktak sa trabaho, wa na'y mga trabaho, wa paginatigom nga kwarta. Ang uban na nagmahay. Pero kung kita mutuo ta Ginoo, nya ang atong tumong magsangyaw tas Ginoo, pakiton dayon tas Ginoo sa iyang makaluluwas nga gahom. Sama sa mga sanlahon. Layo ra sila sa Ginoo, pero nituo sila. Naayo dayon. Ni samot pagyug pagkaayo kadtong nibalik. Nganuman gitagaag panalangin sa Ginoo, ang imong pagtuo mo'y nakaayo nimo. Kani manggong kaayuhan sa atong lawas mga igsoon, kuan pa na siya 50% sa tinuod nga healing power of God. 50%. Daghan kay diha giayo og sakit, sama pananglitan mga bana or mga lalaki, giayo sa sakit, hilanat, sakit sa o sakit sa tiyan, or unsa dihang mga sakit. Inig kayo, unsay buhaton? Mag-inom na sad, sugal na sad, pamabay na sad, panglaki na sad, himos mga immoralities. Di ba? Nya, healed day na. Kay ang healing ay hatag sa Ginoo nato, physical o spiritual healing. Ang physical healing, himuon na niya, miraculously, pwede. Pero ang spiritual healing, kita gyud maoy mo cooperate. Sama ni Naaman, mida siyag yuta, aron iyang simbahon ang Ginoo, ni anang maong yuta. Sama usab sa sanlahon, nga naayo, mibalik siya, og mihapa, iya gitong desisyon. Sama ni San Pablo, misangyaw siya iyang desisyon. Kamo, unsa maroy inyong desisyon? Lingi ay mong tupad. Katapusang lingi. Pangutan siya. Siya, ingna, mo desisyon ka na mahigugman ako. Ingna ka no. Ingna ba? Mo desisyon na karon nga mahigugma ka nako. Sige, ingna. Wa mo mulingi. Pangutan na ba? Labi nag-imo ng bana, nya dugay na kay mong wa gyud mo ingong I love you. Pangutan na siya. Ingna unsa mo desisyon ka nga mahigugman ako, nya mo sa mana. Siya, ingna ko, I love you. Daghan kay nato hilasan na. Pero gakinahanglan ta ana ang Russia ug ang Ukraine, nagkinahanglan sila nga moingon I love you as my brother, as my sister, aron di na tikapatyon, di na ko magtan-aw nimong kaaway kundili higala. Kay ang Ginoo nga akong gituhuan nag-ingon, love your enemies. Jutay kay nato ang nagpuyok ni ana. Apil na gay dinhi sa simbahan. Siging inawayay, siging kinusmuray, siging dinauay, magkinihaay pa. Yan niya, sigig simba. Nagkinahanglan ta og total healing, physical o spiritual. Timan ang physical healing, pwede ra gyud magmilagro ang Ginoo, pero sa atong spiritual healing, dili pwede. Kita gyud mo desisyon nga mosunod sa Ginoo, mutuman sa iyang sugo. Subulahan ang tao nga bubuhat niini. Iampo nato nga ang atong mga indigenous peoples, ang atong mga lumad o ang atong mga tao nga naaron sa extreme poverty. Way atop, wagay balay, way bungbong ang balay. Nga unta magpakabana na ta. Mao na nining atong pista sa segunda patron, ginagmay na tong aksyon, manghatag taog 5 kilo packed rice o pakapina na tog noodles o mga sardinas siguro, depende sa budget, mahalin ning tanan na tong ibaligyang slots nga MMTL. Nga naman, aron makaapil ta, makapabati ta sa atong mga kabus nga kaigsuunan nga nahigugma ang Dios kanila. Nga makapahatag ta nilag gamay kaluag-luag sa ilang gibati nga makakaon sila og pagkaon, pamahaw, paniudtog, panihapon. At least man lang makapaambita. Tanawa,
unsay mahitabo sa tao nga wa gyud pagkaon anang adlaw, mangarga pa, mangita pagkargahonon. Unya moabot dayon ang usa ka officer sa kapilya, moingon, "Dong, di ay gihatag ang simbahan 5 ka kilo nga bugas." Unsa kay bation? Magool o malipay? Malipay, pero wag ito siya musimba. Kasagaran nila, wag na simba-simba, wag na kailas pare. Nya moingon din na sila, diin manigikan, gikang Padersiano, kisam na Padersiano. Dili ay nang gikan Padersiano, gikan sa parokya, aron sila mobati nga sila di ay gihinumduman sa parokya, gihigugma sa Ginoo ug kauban sa kinabuhi sa parokya. Nya moingon din na sila, "Salamat Ginoo na paginaluoy namo." O makapasalamat tungod ninyo kana kun mo palit mo og slat. Pero di mo palit, away mahimo. Sige, katong mo palit manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Dios manggihatagon kaayo kanatong tanan. Busa, uban sa mapasalamaton ug matuhuon nga kasing-kasing, mudangop kita kaniya sa pag-ingon, Ginoo sa imong kamanggihatagon, pamatia kami. Ginoo sa imong kamanggihatagon, pamatia kami. Alang sa simbahan dinhi sa kalibutan, nga pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, magpadayon siya sa pag-alim sa mga nawad-ag paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong kamanggihatagon, pamatia kami. Alang sa atong nasud nga Pilipinhon, nga atong panalipdan ang mga katungod sa mga sakop sa minoridad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong kamanggihatagon, pamatia kami. Alang kanila nga nagtrabaho diha sa mga tambalanan, nga gamiton nila ang ilang kaantiguhan uban ang kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong kamanggihatagon, pamatia kami. Alang sa atong kaugalingon, nga daygon o pasalamatan ta ang Dios tungod sa gasa sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong kamanggihatagon, pamatia kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong kamanggihatagon, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong kamanggihatagon, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nanagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong kamanggihatagon, pamatia kami. Alang kanila nga namatay uban kang Kristo, nga magpuyo ug maghari sila uban kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong kamanggihatagon, pamatia kami. Manggihatagon ug maluluyong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo,
nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamot alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo o gasa nga among gihala diha sa pagtuo ug paghigugma ug himuang nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. O diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog ang sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
mangluhod ato karong himuon ang pag-ampo alang sa anibersaryo sa dedikasyon sa atong simbahan, nining first anniversary nato sa church dedication. Tanan, o Dios, sa matag tuig, imo kaming gipahandom sa adlaw sa pagkonsagrar niining templo ang simbahan ni San Vicente Ferrer. Pamatia kanunay ang among mga pag-ampo nga pagahimuon dinhi. Itugot na dinhi kanunay nga himuon ang lunsay nga pag-alagad kanimo ug ang hingpit nga kaluwasan alang kanamo. Madawat unta sa tanan nga mosulod dinhi nining templuha ang mga grasya nga ilang gipangaliya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, sa tuigan, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. Berhen sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa healing power of Jesus. Nya mahitabo ra gyud ang complete healing body and spirit kun mo kooperita, magpasalamat ta ug mosunod ta sa gusto sa Ginoo. Salamat sa mi sunod sa gusto sa Ginoo nga moalagad nato dinhi niining atong misa karon. Ang atong mga lain-lain nga ministries nga mialagad nato dinhi sulod sa simbahan ug sa gawas sa simbahan. Labi na gyud sa atong mga lectors, salmista, love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang atong mga IT, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong PIMAG, ang mga naglimpyo sa atong simbahan, ang atong church personnel, ang nagdecorate niini, ang atong mga sponsors sa bulak karong simanaha. Og labi na gyud sa atong mga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. and Mrs. Marvien and Grace Simeon and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Pipila ka mga pahibalo. Una, ang update sa atong nahalin nga slots. Ako naman itong gisulti ganiha. Usbon lang nako sa atong dopes para sa ato dinhing pagtukod sa kumbinto. Tag 1,000 per slot ni siya. Ang atong halin, as of yesterday, niabot nag 8,125 slots. Ang available slots, 46,875 slots pa. Ang ato sang special slots nga Mother Mary's Transforming Love or MMTL para ni sa atong kapistahan sa segunda patron. Ang slot ani tag 500 pesos per slot.
Ang atong total nga halin niabot nag 1,528 slots na pay available 3,472 slots. Kotobra ni sa October 29 ang atong pagpamaligya niini. So atong hatagag masipang pakpak ang tanan nga namalit. Salamat kaayo. Niya ihatag sa nako ninyo karon ang annual summarized financial report sa atong parokya. Sugod atong pag-abot nako dinhi August 2019 hangtod December 2021. So atong August hangtod sa December 2019 ang atong total nga total receipts niabot og 9,947,000. Nya ang atong total nga disbursements 4,463,000. Ang atong ending balance 484,000. Pagka December 2020 ang atong total receipts 32,545,000. Ya ang atong disbursements 30,870,000. Atong ending balance 2,159,000. Pagka 2021 ang atong moto atong beginning balance ang 2,159,000. Ang atong receipts sa 2021 niabot og 92,942,000. Nya ang atong expenses 91,309,000. So ang atong ending balance pagka December 2021 3,792,000. Kani nga total apil na gini sa tanan nga nisod nga kwarta nga atong na-record. Apil na kanang blessing sa mga sakyanan, ato mga donation para sa projects, tanan yun. Mo na ni ang naabot. Gusto mo atong totalon pila tanan? So ang total receipts sa duha ka tuig ug upat ka buwan nga operasyon nato dinhi niabot og 130,434,000. Ya ang total gasto 126,642,000. Sige, pakpak. Salamat sa inyong pagkamanggihatagon, territorial og online parishioners. Nya inaton ta mupadayon taghatag. Kaning tanang mga kwarta, dako-dako naman gini, pero nagasto gid nato tanan dinhi. Mao ni hinungdan nga naingon ani ang atong parokya, ang parish church, ang atong mga chapels, ang atong mga katawhan dinhi og lakip na sad sa mga outside the parish and other parishes og mga institutions o mga individuals nga atong gipangtabangan pinaagi sa atong charitable activities. So katapusan ang pahinumdom. So sa makausapa ayaw mo kalimot paghatag sa inyong kaning love offering para sa atong parking area. Nagpadayon ta sa pag-improve diha, pag-beautify sa atong parking areas. Nya sa pagkalawat, palihog, ipaubos daan ang inyong face mask, una mo mudawat, aron inigdawat, ditso dayong kaon. Nya ang proper posture sa atong pagkalawat dinhis Pilipinas, ato ginang gipatuman ang magbarog rata. Nya barog, nya communion by hand. Ayaw na lang mugluhod, na may uban mo luhod. Nasa uban arigyos baba. Ang standard pa nato gyud barog o niya dawat sa kamot. Ay nautunta nga ato ning sundon kay ang Ginoo malipay magina siya sa mga obedient
believers. Naisay uban mayon, di lagi ko pader kay makasa ko anang di muluhod. Nya og maglisod nagbarog, manggunit sa pare. Tugatugag luhod, unya aris pare mugunit. Ang akong kakuyawan, wala ba tayo nailer diha, gahi kay ng atong siminto, og muluhod mo, og mabarag mo, mahatok mo ninyong pare, masablig sa pare ang hustiyas, pero tinda ko ag damage, no? Mas may pag-imo na lang dawatos kamot niya, kanon, lakaw din kang adto kay minos pa. Diya sa kuyo sa ka-experience, dili hinoon to din nga, kana lagi, muluhod, niya, medyo taas-taas man siya jutay, pagluhod niya, pag sikad niya siyang tiil, nasikaran ang gasunod. Nabati ginako, bisag hinay pagkasulti, niingon tong gasunod, psst, tibiyan. Imbis pa doon sa kalawatan, nakapamalikas na kaya nasikaran man siya. Ay, inigana niya, sandal ra ba? Pag-ana ba? Niya dugay pag yung kayo mo barog, kay lisod ba ya? Tukod-tukod pa. Malangay ta. Duwa ko mo criticize ana ha, kaya di man sana sayo, pero huwat ta og maghimaw ta nga kneeling, magbutang tag kneeler. Pero kaya man ta magbutag kneeler, ay nalasag pamugos og luhod basig disgrasya na noon ta ba. Nya karon akong gipaminaw wa pagpangluhod, nibalik naman sa tamura man tag Christmas, buto-buto malang pug. Hinaya og pakli ang lodhanan, ayaw ibusdak ha, kay usaba man na nya maguba sad kun ibusdak. Naya lang aron ko basta motingo gani pasabot ana padong nakas purgatorio. Nya igsunod Domingo imo pagyapon patingogon impierno na. Ito, inaya lang aron di sad maigking ang imong tupad. Nya ako gyapon mong padayonon pag-awhag nga magrosaryo gitang tanan labi na ning buwan sa Oktubre. Pamilya, mag-family, mag-daily family rosary, nya mga chapels, mga communities, mga opisina, magrosaryo gyud. Nga naman, ampo ta nga malinaw unta ang kalibutan labi na gining gubat sa Russia ug sa Ukraine ug wa na untay laing maggubat pa nga mga nasod ay pait kay tanan. Dili ra sila mo'y magkalisod, apil kita, tibok kalibutan, na iampo na nato, ha? Nya nade tay mga envelope para sa atong World Mission Sunday, karong last Sunday of October, nya sugda na lang nato panguha ron og envelope para na sa atong mga missionary sa Mission Society of the Philippines nga naghago atong mga pari o mga lay missionaries to as lain-laing mga nasod nga lisod kaing kahimtang. So atong hatagan og donation naaman diha ang kanang kuan kana na ang envelope nga inikadawat ninyo isud lang sad sa nabay box ay man tong atong nay box dito dong nay box dito nay box diha sa loy na inigkuha ninyo anang brown nga envelope. Ayaw nag-isold sa atong kolekta din basig din na mauli. Inigkuha ninyo ana sudli o niya isod anang atong box diha. Nya kunwa na gani diha box didto i-remit sa opisina. So mukuha mo envelope diha, igawas ninyo sudli dayon. O gusto sa ninyong dadon usas inyo, kaya ato ninyo sudlan inigbalik diha sa box ibutang or ihatag sa atong opisina kay lainon man na nato i-remit na nato ngadto sa MSP sa Mission Society of the Philippines Community nga naa diha sa door sa Port Clare nga monastery. So Mission Society tabang taani kay dako nig kalambuan sa simbahan. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.